ba kauban sa atong beloved brother David Baco Senior ug atong beloved brother Roy Celeste ug atong beloved brother Manuel Reyes ug sa akong beloved nga anak Chidki Silva. Makig-uban usab kaninyo sa katakna nga programa sa kahaginan, The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Usa ka programa nga hatod kanato karon sa Philippine Messianic Nazarene Judaism Community. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Luzon, Visayas ug Mindanao, kaninyo nga naa sa mga kaislahan, kabukiran ug mga kasyudaran, utob sa maabot sa tong Sibya, hinaot nga manaa kamo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa mga pulong sa Elohim, niining taknaa sa kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon, DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. Dugang nga mga pamusta, atong mga pahibalo, atong ipahibalo ang atong programa maigsoon ang atong buluhaton, mga igsoon sa Karkar, naa sa Dungguan, Perelos, Karkar, naagid ta sa boundary maigsoon sa San Fernando o sa Karkar City. Naagyod anang Arco, na i-welcome to Karkar, naadya sa Ubos, sa Kanipaa, naadya ang atong pobre o kabus kayo nga tigumanan. Ang atong schedule sa atong panimbahon, alas 9:30 sa buntag ngadto sa alas 6 sa kahaponon. Among mga listeners, kung kamo gusto nga mo bisita ug mo-observe sa atong mga panimbahon o among panimbahon, mo-observe sa Jewish nga panimbahon, tultulang lang ninyo kining address, no? Ay mo kaikog pero ay lang sa mong panaway sa among simbahan. Kay kung moanha mo ang inyong tuyo pagpanaway rag simbahan ay nala mo anha lang mo simbas mga gwapo kay simbahan diya. Oh, kana lang. O kining atong wali diri sa kahanginan sa DYRB, inyo sa ding mabati o matanaw pagsubli diya sa YouTube. I-type lang ninyong The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Mugawas diya ang atong mga wali sa YouTube. O paminaw sa mo o kung kamo dunay mga pangutana mga igsoon, i-text sa ninyo sa cellphone number 0916-711-4624. Akong Osbon 0916-711-4624. Ay lang mo pakigdebate na mo diha sa Facebook o diha sa text kay di man mo reply ninyo sa text maigsoon ang inyong mga pangutana amo nang isgutan diri sa kahanginan aron nga daghan usab ang makadungog. Kay basin pa ikaw ray nangutana apan daghan ang gusto masayod nini. So mao na siya maigsoon. Dalaygon kayo nga dunay anhi kita sa pinakaimportante nga bahin sa atong programa maigsoon. Dili kita maglangan, maminaw kita sa pulong sa Elohim. Magampo una kita sa makadiyot. Bishem hadon Yeshua HaMoshiach. Sheta Donai Shamralifi. Nitzrual dal sifatay. Sa gihapon, ikaw magpanguna sa akong dila, sa akong baba, sa pagtabi, sa imong pulong, dis kanginan. Ikaw ang tinugdan sa kala mo kay balong, hinaot pa, nga ang among mga sukinig paminaw, makasabot sa imong pulong, ug wag tangon nimo gikan sila mga hunahuna o kasing-kasing, ang mga demonyong pagduha-duha, gikan sa kamaturan, dalaygon kasurek na pusa na doon ay Yeshua HaMoshiach. Amen ug amen. Okay, anhin na ta sa pag-abli na usab sa atong mga igdulungog aron sa pagpaminaw sa kamaturan gikan sa balaan nga kasulatan. Atong gibiyaan sa miaging Domingo mga igsoon ang Exodus 34:14 nga gingon dito, ayaw kamo pagsimba og laing Dios kay ang ngalan sa Adonai sa Yudhivavhi mao ang abuguan. Ako ang Elohim, ako Elohim nga abuguan, matud pa niya. So ayaw sabta kay mo man atong nabiyaan nga bersikulos miagi gumikan sa atong mga topic nga isgutan bahin sa mga pangutana kung unsay original nga ngalan, unsay tinuod nga ngalan, ang Alef He Yud Hiva o ang Yud He Vav Hiva. So sumala sa atong mga explanation sa mayaging Domingo na inyong gisundan, inyong dungog, anhita natapos sa 34:14 nga ang Elohim nagpailasan siya nga ang iyang ngalan mao ang abuguan. Ang abuguan sa Hebreo kana. Ay kung tingnan nga moingon na sad mo nga ang ngalan sa Elohim kana. Kop, Resh, Kop, Nun, og He. Moingon na po mo ana, kana. Ang ngalan sa Elohim kana, meaning abuguan. Basig mo yun, o dili day, asa may tinuod nga ngalan ani? Ang Alef He Yud He, Yud He Vav He, o ang Kop Kop Non He. Non He. O, 3 letters na lang. Kay
mo maning mga secret number si pangita nya kumbinseon ngin adlang kay abughuan. Di mo musugot nga inyong ngalan sa Elohim abughuan. So mo na sa among mga example nga ang Elohim dili lagi mo paila kaninyo sa iyang personal nga ngalan. Ang iyang ipaila mao ang iyang mga kinaiya abughuan. Sama ng word nga abughuan. Ang Yud Hivavi usa ka abughuan. So kinaiya niya abughuan siya. Kung musimba kag rebulto, musimba kag Dios, diha makita ang iyang pagkaabuhuan. Ingon anan siya magigsuon. Karon, mo ni ang atong gihisgutan nga niata sa laing text magigsuon sa laing listener nga atong nadalikyatan sa miaging Domingo ang pangutana sa 0975504743. Ingon pa niya, tama ang inyong broadcast sa DYRB. Mas mo tama kung inyong iwali ang tinud nga ngalan. Dili Adonai. Ang amahan, Yahweh Elohim, o ang anak, Yahshua HaMashiach. Sir, ma'am, akong ipasabot nimo, ang Yahshua dili kana Hebreo. Imbento ra kana sa mga Amerikano nga mga secret namer. Walay Yahshua sa Hebreo. Bisan unsang Hebreo nga mga religious manuscript o unsa dia mga alphabet wa kay mabasa nga Yahshua. Bisan unsa dia nga mga diksyonaryo wala kay makita dia nga Yahshua. Ang Yahshua maoy dili tama. Kung gusto kag tama, ma'am, sir, kung nangita kag tama, ang Yahshua mao ang dili tama. Kay ang Yahshua imbento ra na sa Amerikano. Ya plus wara na siya. Ang ya Hebreo, ang swa Hebreo. Kay doon na pay laing pangutana di ay nga wa nato madalikyati kung unsa kunoy atong basa ang ya sa Salmo 66:8. Oh ya gyud na siya ngalang basahon nato giye. Di ba? Ya may nakasulat. Di man mi pareha sa secret number nga iye ang nakasulat, basahon og ya. Sama nang iye, basahon og aya. Alahi mi. Ang amo, unsay nakasulat, mao na'y among basahon. Pag ingon nga, iye, pag iya. O, karon ang mabasa sa Salmo 68:4 kay iya man yun. His name is Ya. Di, iya yun atong basahon. Dili kay basahon na ito giye. O, muna yung pangutana, giablihan ninyo na, Brad? Basa. 66. O, basaha po dayon sa complete, complete Jewish. Sige, Brad. 60 ikanan. O, na siya. Salmo 66:8. O, O mga katawhan, dili, 68:4. 68:4. O, Pag-awit kamo ngadto sa Elohim, mm, pag-awit kamo mga pagdayeg sa iyang ngalan, andama ang dalan alang kaniya nga nagsakay sa kapanganuran. Ang ngalan niya mao si Adonai. Paglipay kamo sa iyang presensya. Amen. Okay, sa Complete Jewish Bible kay Adonai Ramandia, capital letter sa Ginoo ra mga nakasulat sa Binisea magisuon, pero sa Complete Jewish Bible, Sa Complete Jewish Bible, sing to God, sing praises to His name. Extol Him, word rides on the clouds by His name Yah, yeah. and be glad in His presence. So mo nay pangutana sa atong listener sa una nga katong unang nangutana gikan sa number nga 0929-561-8008. Usa sa siyang pangutana nga unsa kunoy litok nato anang iya nga naa sa kuan sa CGB. Awiyagin na siya. Kami lagi among ipasabot lagi sa inyo igsoon nga di mi pareha secret namer nga ang iya basahon og iya. Ha? Kami kung unsay nakasulat iya nakasulat iya. Pag iya. Amen. O di kay ang iya basahon niya sama nang iya gibasay nag aya. Kami iya gyud kay iya may nakasulat sa Hebreo. Oo. Alam ba sa itong aya nga iye man, atong limbungan ng atong kaugalingon, nga nagtuon man tagbasag Hebreo. So muna na siya mangigsoon nga, iya gina siya, his name is Ya. So akong balikan ng pangutana, nga ang Ya, muna ilang gikutlo. His name is Ya, niya kay lagi, kinilagi mga taga-Yaswa po mga igsoon kay, hugot kayo sa tagilang pagtuon ng sa kuan kanang unsa ni ngalan sa Juan nga ang ako miani sa ngalan sa akong amahan mo na nga unsa man kuno ngalan sa amahan hiyaman ang gipadayeg sa salmo unya ang ngalan sa anak kay suwaman sad kay salvation lagi kuno
Suwa, muna ilang gidugtong ang ya, di plus ang suwa. Muna ang mabasa, his name is na Yahshua na. Oh, ya plus wa equals Yahshua. Yeah. Muna sayop nila mga igsoon. Atong basahon sa kuno sa Juan Kapitulo 5, versikulo asa man eh? 43, 5:43 sa Juan. Palihog pagbasa. Mianhi ako sa ngalan sa kong amahan. Muna na. Apan wala ko ninyo dawata. Mianhi ako sa ngalan sa Oo. akong amahan. Apan wala ako ninyo dawata. Apan kun may muanhi sa iya lamang Kaugaling kaugaling nga nga ngalan, dawaton hinuon ninyo. Oh. Amen. So muna ilang gituhan. Amen. Kay lagi mianhi siya sa ngalan sa amahan. O sa may ngalan sa amahan? Iya. Salmo 68:4. His name is Iya. Di, Iya, ang anak Suwa, Yahshua. Mga igsoon, wala gid na siya. Buot-buot lang na siya. Katong panahon nga nakabisita si Rabbi Daniel Totstein diri sa Cebu, gipangutana siya ni Brother Delphin Briones, mga igsoon, kung unsa gitinuod nga ngalan sa Bisaya. Yahshua ba? Yahshua pa mas Brother Delphin ni ato, di pa man siya nuwakaid. Gituganan gid siya ni Rabbi Daniel nga Yeshua. Ang ya, inventor na sa Amerikano. Matod pa Rabbi Daniel, walay Hebreo nga Yahshua. Wagi Hebreo nga Yahshua. Hebrew lang kuno paminahon tungo sa pulong huya. Di ba? Suwa. Ang iya, Hebreo. Suwa, Hebreo. Dugtong mo, Yahshua. Mura yapon Hebreo. Pero mong mangita kag mga scripture nga unsa dia nga mga dokumento nga Yahshua nga ngalan, wala. Kay dili na siya Hebreo. Ang ngalan sa Misaya litukon gayud nga Yeshua. Iye, gikan sa spelling Yud Shin Waw Ayin. Dili Yud He Waw Shin Ayin. So muna na ma'am, sir, ang akong itubag sa imong mga pangutana. Busa, ma'am, sir, pagtuon og basa sa Hebreo aron mahibalo ka sa tinuod. Oh, ang Yahshua Hebreo paminahon kay ang Ya Hebreo ug ang Suwa Hebreo. Mao lagi nga ilang gisumpay ya plus wa. Pero kung imong pangitaon, lagi na akong baliko ng akong isulti kaganina, kung imong pangitaon, ang ilang gibasihan ni ana, maori gyud kining spelling nga yudhi waw shin ayin. Diha sila nasayop kay ang yudhi waw shin ayin, ang basa ni ana Yehoshua, dili Yahshua. Ani ang akong gamay nga explanation, ipokus sa camera palihog. Kana, mo ni ang spelling sa ilang gigukod nga ngalan, Yud He Waw Shin Ayin. So ang unang grupo sa secret number ana dito sa Amerika, nagbasa niini nga Yahshua. So sa laktod nga pagkasulti, milambo ang maong grupo, midako ang maong pundok, midaghan, miabot sa Pilipinas sila, daghan sang nanuog Yahshua sa Pilipinas. Pila ka tuig ang milabay, gikan sa ilang grupo, o sana sa ilang grupo nakaamgo, nga nagtuon-tuon kunuhay kunug Hebreo, niingon, kay nakakuha sa basahon ni Dr. Bengege o ni Dr. Botken, matod pa ni Dr. Bengege nga ang Yud He Waw Shin Ayin, ang waw ni ana, dili na pwede mahimong silent. Musaon yun na siya. Muna nga ang basa kuno ana is matod pas mga secret number, Yahoshua. Mo na nga nibulag na po sila gikan sa Yahshua, kay Yahshua, wa may wow. Nawala ang wow. Samtang sa Hebreo, na ay wow. Yud He Waw, Shin Ayin. Unya, ang Yahshua, asa may wow sa tunga, wala man. Gi-silent man nila. So, napala, sila, di, sayop ang Yahshua. So, nanapoy ni bulag gikan sa Yahshua, nagmug na po grupo nga Yahoshua. Sakto basa. Di, sakto ng basa. Lipay na sila. Nidambosan ang Yahoshua. Daghan na sang Yahoshua. Pero the same doctrine lang yapon sila. Amen. Oh, Yahweh lang yapon. Yahweh, Yahshua, Yahweh, Yahoshua. Karon mga igsoon, pila ka tuig ang milabay. Gika na po sa ilang grupo Yahoshua. Nakaamgo naman po ni si kinsa man ni si Lew White, nakaamgo siya sayop ang Yahoshua, matod pa ni Lew White, sayop ang Yahoshua. Kayod He Waw Shin Ayin, wala may wow ang sunod sa Shin. Ang sunod sa Shin is
Ayen raman muna nga dili Yahoshua. Iya na pong gibasa og Yahosya. Munang nitong hanapon ang grupo nga Yahosya. Kay wa lagi ko naiwaw ang sunod sa Shen. Tinuod. Oh, muna nga Yahosya, dili Shua. Oh, di Yahosya. Munang naay grupo ron nga Yahosya. Naa kang Leo White. Gikan sa Yahosya, na napoy ng gawas ng mga grupo, Yabaswa. Ang butlag asa na sad ni Yabaswa kay ang ngalan lagi sa amahan Yava. His name is Yah. His name is Yava. Kay miani ako sa ngalan sa akong amahan, ang ngalan sa amahan Yava. Di ang ngalan Yabaswa. Na napoy nitong haron nga Yawiswa. Nakabasa ko sa Facebook bagulang. Yawiswa kay ang ngalan lagi sa amahan Yahweh. Onya kay ang Juan lagi 5:34 mianhi 43 ba to? Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. Unsa may ngalan sa amahan? Yahweh. Ang ngalan sa anak Swa, Yawiswa. Munang ito nga nasad ang grupo nga Yawiswa. Pero tinlibugag yun mga ison. Nagkalibog ang mga hintil tungod sa ngalan. Pero kung ang Hudyo imong pabasahon ako paani, tambag na ko aning mga grupo ha. Pangadto mo mga leader aning Yahshua, Yahoshua, Yahosya, Yabaswa o Yawiswa, adto mo sa Israel. I-repair. O i-refer ninyo sa mga bata dito ba nga kana mga bata nga grade 3, grade 4, grade 5 nga bata. Di pa man ka na mamakak. Naman kas inyong konsepto nga ang bata di mamakak. Di maka. O, mo ipabasaha ani nga spelling. Dong, day. Unsay basa ninyo aning yud he waw shin ayen. Ipabasa nas bata dito sa Israel. Aron tuganan mos bata unsay saktong pagbasa kay sila may makabasa ni anag sakto kay ila man eh. Amen. Alphabet. Ilang alphabet. Alphabet. Onya kamo nagdebate mo nga puro mo Amerikano, puro mo Pilipino, nagdebate mo sa dili inyo. Nag-away mo sa dili inyo, naglalis mo sa dili inyo. Wa di mo magdaog. Dinsyon. Di ba Brad Manuel? Amen. Di mo magdagsama na nag-ilog mo titulos yuta nga dili inyo. Dili. Lain tagyas nga la yuta niya nag-ilog mo. Ilog. O why daganan? Adto mo balik sa tag-iya. Amen. Tag-iya aning alphabet, mga mao ang mga Hudyo, Israel, adto ka dito ipabasa sa bata. Kaya ang bata di magkamamakak. Aron tug-anan mo sa bata nga ang basa ni ana Yehoshua. Dili Yehosya. Dili ka kayong kay walay wow, dili maswa. Nganuman, Yehoshua ang basa ni ana sa mga Hudyo. Amen. Munang ay nala mo pag sigig debate dia aron mahunong inyong debate pangadto mo dito sa Israel o dito mo refer sa mga bata dito nga mga Hudyo kay ilan ning alphabet tug-anan mo dito sakto mga igsoon aron mo makasabot sa kamatuoran. Ha? Kay mao man ay inyong gikalibugan aron kamo mga igsoon makakat-on sa kamatuoran. Amen. Para sa amo, wa mi kalibog, kay wa man mi gamay nga pagtuo ni anang mga ngalan nga inyong gisangpit, ni anang ngalan nga inyong gisimba, kay wa mi pakialam ni ana, nga di man mi magsaway ni ana kundi lang san mo mangutana namo diri sa kahanginan, pero kay inyo mang gitext sa amo, inyo mang gipangutana, kay tungod sa inyong pagtuo nga sakto ng inyong Yahshua. Sa ginanda ka, 100% ang Yahshua nga ngalan sayo. 100% gina siya. Wa gid siya ang suwara sakto ni ana. Unya ang iya sakto sa nang iya basta bulagon lagi pero imong usahon wala na siya. Ang ngalan sa Misaya gisulat nga Yud Shin Waw. Oh, Yudhi. Oh, Yud Shin Waw ayin. Mo na ang ngalan sa Misaya mga igsoon. Yeshua ang paglitong. So, pila ka buok sa mga secret number nga nabuang o nagpataka sa pagbasa ni ining spelling Yudhi Waw Shin ayin. Nagkalilain ang ilang pagbasa. Nagdebate dayon kinsay tinuod kanila. Nagsig-angkon nga sila maoy tama. Di ba Brad Manuel? Amen. Munang wa mahuman ang debate. Mga igsoon, kami di may makidebate ninyo, pero sorry lang sad nga bisag usa ka porsyento di mi mutuwa ng inyo. Muna nga kana bitaw inyong ayan ninyo nga lang wa koy pagtuwa na bisag 1% pa. Bisan ka ng Yahweh, wa ko'y pagtuwa, isang 1%, wa ko'y gihatang nga pagtuwa ng ngalan. Muna nga, pag-abot sa Yudhi Vavhe, musunod ko sa Hudyo, nga ang ilang tawag ni Ana is Adonai or Hashem, The names. or Ang Elohim. The name
the name Hashim Amen. magigsuon. So mao ra gina kay mao nay atong sundon. Dili ta magpasaag sa atong kaugalingong pagsabot, puro ta Pinoy. Kamusad among mga sinners, Pinoy ra mo. Munang ayaw ninyo ipatuo nga kanang inyong nakaplagan nga pagtulunan. Pag dili mo makaprove nga gikan na sa Hudyo, ayaw na lang na. Ano mo pangagni? Amen. Ayaw pangagni na mo. No, pero makaprove ka, mo bitatos Basilio sa unang panahon, akong giinan, kinsang Hudyuha ang nagsangpit anang ngalanang Aya nimo Brad Basilio. Wa katumbok, wa di katudlo. Ko ay na lang kunyo agniha, paglain na lang mo. Kay magbulag na lang kita. Kay di ko mo kumbinsi. Di ta mo palaumon nga na ako'y porsintong pagtuwa na. Wow. Mo na wa sila paglaom. Ay na lang yun. Ha? So padayon ta magigsoon. Mao tong akong mubo nga pagtubag, mubo nga dalikyat sa pagtubag sa pangutana sa atong igsuon nga wa ko kabalog taga-asa ni siya. Basta mo ra tong number nga iyang gihatag, nga iyang gi-text nako, hinaot nga nagpaminaw siya kay kanunay siya magsunod, nga kini lagi kuno atong programa, puro gi kuno tama, tama gi kuno. Sa ngalan lagi kuno ta ni Sipet kay Yaswa gi kuno ngalan. So sige, salamat sa imong pagdaig nga tama ang among mga giwali, hinaot pa nga masabtan gini mo ang labaw pag yun nga tama sa atong pagtulunan din sa kanginan magigsuon. So anita karon sa balik ta sa topic nga the salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Ang kaluwasan dili ang kunon sa mga Hentil. Ang mga Hentil makaangkon og kaluwasan kung kondisyon magpaksakop sila sa tinuuhan sa mga Hudyo. Amen. Kondisyon kung sila musumpay sa mga Hudyo. Mao gini kaluwasan natong mga Hentil mga igsoon. Na atong balikan mga kaigsunan ko, kay ang pangutana ang mga Hentil wa na paglaom sa kaluwasan, naay paglaom. Ayaw sirat naay paglaom ang mga Hentil. Pero ang kaluwasan na ginatong mga Hentil mga igsoon, mao nga modugtong ta sa mga Hudyo. Amen. Ato sang basahon ng mga warning sa diyang gipadala ang Adonai. Gipadala sa Adonai ang iyang mga apostoles. Matthew J. 5 ngadto sa 6, kinsay makauna og ukaw. Matthew J. 5 ngadto sa 6. O ato naman o balikan nato basa sa dayon ang Matthew 15:22 ngadto sa 27. Sige? G5. O J5. Mateo G5 hangtod sa 6 nagingon. Mm. Gidala ni Yeshua kining napulog duha ka apostoles uban ni ining mga pahimangno. Mm. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo Mm. o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Mm. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Amen. Amen. Tanawa mga igsoon ha. Hinuktoke og pamalandongi og maayo ang tugon ni Yeshua sa iyang mga apostoles. Kining napulog duha gipadala ni Yeshua og tanang mga Christians na hibalugid mo nga kini mga apostoles. Amen. Sa dihang miingon si Yeshua, gipadala ni Yeshua timan niya uban ni ining mga pahimangno. Timan ina nga dunay pahimangno. Advice. Ayaw kalimti ang pahimangno. Kung musugod gani kag sugo, mga igsoon, kung sugoon gani ka, ayaw kalimot sa pahimangno. Aron di ka magpataka pagsunod sa sugo, mga igsoon. Kay kasagaran ani mga danghag, sugoon, ditsog sugot, tuod, pero dunay mga pahimangno, wala bantay. Amin ba? Amen. Ingon ka, palite ko dito sa merkado og isda. Nya, dunay pahimangno sa nagsugo. Pili agid ha kanang dili dubok. Karo wa man paminawa ang pahimangno. Ang isda rin Ang tugon ra nga palite ko isda, aw dawat siya, palit isda. hamag na yun. Palit bisan unsa? Pag abot gi kasaban. Nganong dubok man di ka ba lumili? Ngano ma dunay pahimangno nga dapat imong sundon. Ingon ana sad mga igsoon ang pagsugo ni Yeshua sa mga apostoles uban ni ining mga pahimangno. Unsay pahimangno ni Yeshua? Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo. Amen. Kinsa man ning dili Hudyo? Kitang mga Pinoy, mga Amerikano, Samarianon, no, mga Pilistihanon, dili Hudyo. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo. Amen. Ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Karon, unsay sa size?
adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Unsay pahimangnon ni Yeshua? Mangigsoon, adtoa ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Kinsa man ni silang nangawala? Mao ni atong ipangita katong 10 lost tribes. Ang 10 lost tribes maotoy mga karnerong nangawala, maotoy gipangita sa ebanghelyo ni Yeshua. Maoy hinungdan na siya nga ang ebanghelyo ni Yeshua miabot sa Pilipinas, miabot sa Amerika, miabot sa Japan. Kining ebanghelyo karon nga gidala sa mga Hudyo, miabot diri sa Cebu, mga igsoon, aron ni sa pagpangita sa nangawalang karnero. Katong 10 lost tribes sa Israel nga napatlaag diri sa Pilipinas nangahimo ng Pinoy. Kita ba nga dugong Hudyo ta pero nangahimo na tang Pinoy tungod sa kadugayng panahon nga nanimuyo atong mga ginikanan diri, kita mo'y gipangita sa ebanghelyo ni Yeshua. Mo na tuyo pangita hinuon ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Sa to pa, ang tumong di ay sa ebanghelyo, kung moabot man siya sa Japan, moabot man siya sa Pilipinas, ang tumong di ay niini ang pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Amen. Dili kay ang tumong sa ebanghelyo nga pag-abot sa Pilipinas, niabot ang ebanghelyo sa Pilipinas aron magtukod kag reliyon imong kaugalingon. Ha? Mga ni nasabtan sa mga Christians. Pagkahibalo sila muwali, nahibalo sila sa mga doktrina, nahibalo na sila sa Biblia, nagtukod og ilang reliyon. Wa sila kaibalo di ay nga ang tumong nganong niabot ang ebanghelyo diri sa Pilipinas aron di ay na siya pagpangita sa mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Unang kinsa man ni sila. Uning membro sa 10 lost tribes nga sa kadugay na sa panahon nang wala na ang atong pagkahudyo, nawala na ang atong pagka-Israelita. Pero kung mutuo ka ni ining ebanghelyo nga gidala karon sa mga Hudyo, mutuo ka ni ining wali namo sa kahaginan diri sa Liway Arbe, kung kumbinsido ka sa among wali diri sa Liway Arbe, kana mo'y ebidensya nga doon na kay dugong Hudyo. Kay ang luksong dugo, lukso sa imong pagtuo, mga igsoon, nituo ka, nga kini nga among giwali kamaturan. Pero kung ikaw, sigig paminaw, pero sigag lingo-lingo, diya sa imong pagpaminaw, wa kay pagtuo sa among pagwali, di ka gusto mo dugtong sa mga Hudyo, muna'y klaro, tinaw nga dili ka, dugo, Israelita. Kay ang tuyo, ani, ang pagpangita mas karnero nga nawala, meaning, pag mutuo ka, niining ebanghelyo nga among giwali, meaning usakas karnero nga nawala. Kaya yung paniya ang magpatalingog, ang iyang karnero magpatalingog. Kay mo may sulti niya nga sa Juan, Kapitulo 10, ang akong karnero kung makadungog sa akong tingog, mamati kanako. So ang ilhanan sa atong karnero nga nawala, kadtong mamati niya. Ingon ka, imposible dugong Israelita ko nga, Pinoy man ko, Bisaya pagigay kong apelido. Ha? Di ba? Akong apelido aliwati man kayo niya nga nung mahudyo ko, dili na may basihan ang apelido magigsoon. Kung mamati ka sa pulong niya, maunay ilhanan nga ikaw iyang karnero. Ha? Maunay ilhanan nga ikaw iyang karnero. Pero dili ka mamati sa iyang pulong, meaning dili ka niya karnero. Mga igsoon, kay bisan kinsa kadto mamati ka na ang ako mga karnero matod pa niya inikadungog nila sa akong tingog, ha? Mamati sila kanako. Atong babasahon diri sa Juan 10, magsugod ta sa city ngadto sa unahan. Okay. Busa miingon si Yeshua pag-usab. Sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug mga tulisan. Mga reliyon naguna, mga kawatan, mga tulisan. Ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako Maluwas. Padayon, musulod siya. Musulod
Musulod gawas siya sa makakaplat. Siya makakaplat. Siya Masibsib. masibsib. Jis. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpapatay o paglaglag mianhi ako aron pagbaton kamo og kinabuhing walay katapusan. Amen. Mauna siya maison. Ang ilhanan siyang karnero, mamati kaniya. Pero dili mamati, dili karnero. Muna ingon si Yeshua, pangitaay no ninyo ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. O sa ilhanan, mamati. O yung mutuo. Kay mo man ituyo niya, pangitaon ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. O, niapay atong basahon. Sa Mateo, Kapitulo 15, 22 ngadto sa 27. Mateo 15, 22, nagingon. Mm. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang biduol kaniya og nagpakiluoy. Adunay anak ni David, kaluoy in taon ako. Ang akong anak nga babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Yeswa, biduol ang iyang mga tinun-an kaniya og niingon. Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Unya mitubag si Yeswa. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Amen. Ako gipadala lamang ngadto sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ang misyon ni Yeshua iyang gipahayag nga ang iyang toyo ang pagpangita sa mga lost tribes. Amen. Pinaagi siyang ebanghelyo pangitaon kaniya. Niabot ang ebanghelyo diresibo aron pangitaon niya ang mga lost tribes katong nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Nga naakaroon na dimuyos, kabukiran, kaislahan, mga kasyudaran, kaprobinsyan, asa niya dapita sa kabukiran ka ng puyo. Pero kung karnero ka sa Adonai, mga igsoon, usa ka sa gipangita niya, usa ka sa misyon niya, ang pagpangita niya nimo pinaagi siyang ebanghelyo o ang ebidensya nga ikaw iyang makitaan kay ikaw mamati siyang pulong, ang iyang mga karnero makadungog siyang pulong, mutuo o mamati kaniya. Amen. Tiwas o basa. Bal 5. Apan miduol ang babae og miluhod sa iyang atubangan ni Yeswa. Adunay tabangi in taon ko, miingon siya. Oh, Si Yeswa mitubag. oh. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Amen. Ang Dili maayo nga ang pagkaon alang sa anak ipakaon sa iro, dili gyud para sa hintil. Amen. Ang misyon ni Yeshua dili gyud para sa hintil. Amen. Ang iya yung misyon mao gyud ang mga karniro nga nangawala. Diha lang taman, Brother Manuel. Yeah. Okay, atong basahon, Brother Roy. Juan Gs 16 nagingon. Oh. Ako adunay ubang mga karnero nga wala pa mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog Oh. ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Amen. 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 Mao nay tuyo ni Yeshua. Gipadala niya ang iyang ebanghelyo sa tibuok kalibutan, gipakaylap sa tibuok kalibutan aron usahon niya ang iyang karnero ubos sa usa ka magbalantay nga mao si Adonai Yeshua. Mga igsoon, tigumon ta niya pagbalik. Bisan gikan tas lain-laing reliyon, gikan tas mga kawatan, mga tulisan. Mga igsoon nga nagtukob ka nato, tigumon ta niya kung karnero ka, mutuo ka sa iyang ebanghelyo, diha ka mahiusa, usahon ka niya sa usa ka turil, usahon ta niya sa usa ka turil, ubos sa usa ka magbalantay, nga mao si Adonai Yeshua Hamosha. Amen. So mao ni siya, mga kaigsunan ko, ang iyang mga pulong. Ha? Nga mamati dayta, makaila dayta, manailhanan ni Yeshua. Pero di ka mamati, meaning why vibration ba? Kung sa ato pa, walay luksong dugo. Ha? Wa kay luksong dugo, nga kana imong kamag-anak ng tawhana. Munang wa kay luksong dugo, nga kining pagtulon-ana, mao gini ang imong gipangita. Mao ni pagtulon-ana ang gipangandoy sa imong kalag. Kay ikaw di ay usasab ka sa mga karnero, usa day ka sa karnero nga nawala. Karnero sa Israel nga nawala. Nga usa ka gipangita karon ni Yeshua, Amen. ni Hamosha Yeshua. Amen. Pinaagi siyang ebanghelyo, mga kaigsunan ko. Ha? Dili ka makaingon nga, adi, magpabilin ko sa akong tinuhan, sa akong reliyon.
Kung mo na imong katarungan, dili ka karnero. Ha? Kay magpabilin man kasi imong pagkahintil. Mubarog man ka nga hintil ka. Pero kung muabot sa imong kasing-kasing na mamati ka sa pulong sa Elohim, mamati ka siyang tingog, og musunod ka kaniya, kana mo ilhanan nga karnero kaniya. Amen. Ha? Og mutuo kaniya magigsuon. Unya ang saad niya, mugula kag musulod ka, makakaplag kag masibsib. Amen. Amen. Dalaygon kayo ang Adonai. Ako gipadala lamang, matot pa niya sa Matthew 15 kaganina. 22-27, ako gipadala lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Amen? Amen. Dili maayo nga ang pan, tinapay alang sa mga anak, alang sa mga Israelita, ihatag ngadto sa mga hintil, ngadto sa mga iro. So walay labot sa misyon sa Adonai ang mga hintil. Amen. Wa gilabot sa misyon. Ha? Amen. Matthew City Size atong gibasa gyapon sa miaging Domingo. Gaingon dia, ayaw ihatag ang inyong butang at balaan. Unsa ning butang balaan? Kaluwasan. Amen. Amen. Ayaw ihatag ang kaluwasan ngadto sa mga iro, ngadto sa mga hintil. Pero kung ang hintil mamugos, sama aning babaeng Kanaanon, tiwaso na tog basa, sa gibasa Brad Manuel kaganina, nga dili mayo ang tinapay nga alang sa anak ihatag sa iro, pero tiwaso na tog basa, namugos gid siya kung sa may nahitabo. Okay. 27. Oh. Ang babae mitubag, Mm. tinuod ka na Adonai. Apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Amen. Kung mamugos gyud ang usa ka hintil, nga moapil gyud ko sa kaluwasan ninyo. Mukuyog ko ninyo. Mudugtong ko ninyo. Musumpay ko ninyo. Kana, mao na ang atong kaluwasan. Amen. Mao na ang kaluwasan sa hintil. Dili kay magpagarbo ang hintil. Mga igsuon. Ha? Dili magpataas sa iyang ihi. Sa iyang pagpagarbo. Kung dili magpaubo siya, mukuyog ko ninyo. Ingon pa niya, tinuod ka na, agalon, ero rami. Di may makakaon sa pan, gikan sa lamisa. Dili na para na mo. Amen. Pero pinaagi sa inyong mumho. Ha? Mumho sa inyong pagtulunan. Mumho sa inyong kaluwasan. Kung amo ning kaunon, mabuhi sad mi. Di mo na, brother, ba? Kung amo ning kaunon ng inyong mumho, mabuhi sad mi. Amen. Pas kang ninto, tas pagtuo aning babaeng Kanaanhon, mga igsoon nga kung muto ing ana sa tuntata, kung mumho lang sa pagtulunan sa mga Hudyo, atong daginuton, atong kanon ang mumho nila nga pagtulunan. Mabuhi sad ta. Pero Amen. magtukod kag imo, magtukod kag imong ngalan, Wala. mangita kag ngalan sa manluluwas nga naa naman untay Yeshua HaMashiach ang gihatag niya, maghimo kag imo, mugna ka. Di na mao. Di na mao. Pwede itong doon na ko'y friend sa Facebook sa unang ang iyang ngalan, Yahaya. Kung bahal-balihon ang ngalan ko no, Yahayahay. Hayahay paspolis mandawi mo na yung ngalan sa iyang amahan. Hayahay. Mga igsoon pagkatoy-toy. Di ta magbinuang sa atong kaluwasan. Amen. Magseryoso Amen. ta. Kung seryoso ta, sa mas babaeng Kanaanhon, muhangyo ta, bisan mumhulang Amen. sa inyong pagtulunan, ha? Pisik. Pisik lang sa inyong pagtulunan, mga Hudyo. Latod pagkasulti ba? Agad-agad lang gud sa itagak. Kana, agad-agad ako sa mahulog sa misa, kaya sa Hudyo may kaunon. May kaunon. Di kay magtukod kag imo, magmasa kag imong kaugalingong pan, maghimo kag imong kaugalingong doktrina. Kay ilar bang hubaron nga ang pagpakamatay ko nas Bisaya alang sa tanan. Pero ang Juan insulti ko dili. Dili. Juan Oh, 11. oh. Basahan na to. Kay ang katarungan nagis Muslim, Muslim ka. Kristiyanos nga pagpakamatay lagi ni Yeshua, ang Alang kamatay sa ni Yeshua alang sa tanan. Mamagina, ang walis mga pastor alang sa tanan. Pero ang Juan 11 atong pasultihon, dili day alang sa tanan, alang lang yun des mga Hudyo, exclusive lang yapos mga Hudyo ang Amen. kamatayon ni Yeshua. Amen. Basa Brother Roy, Juan Juan 11. 11, 50 hantod sa 52. Oh. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay Oh. alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibuok nasod. Oh. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pare niadtong tuiga. No. Nagtagna siya nga si Yeshua kinahanglang mamatay alang sa mga Hudyo Tanawa? ug dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom
ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. Amen. So maunay purpose mga igsoon. Ang kamatayon dahil ni Yeshua alang sa mga Hudyo ug di lang alang kanila. Di lang kuno alang kanila, di apil lagi mga hintil. Pero asa alang sa aron sa pagtigom sa nagkatibulaag. Aron sa pagtigom ug paghiusa motong sa 16 kansuan nga Nawalang karnero sa nasod sa Israel. doon na ako'y mga karnero nga dili sakop aning turila, manduan ko sila, usahon ko sila aron mausa ang panon ug usa lang magbalantay. So mao ni tuyo di siyang kamatayon paghiusa, pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. Kinsa man ang anak sa Elohim? Mga lost 10 tribes. Amen. Ang nangawalang karnero. Mobitang giingon sa Juan 6:30. Mamunay ng katarungan ang Juan 3:16. For God so loved the world. Nga nang moingon man mo nga mga Hudyo ra gipakamatyan. Nga ang Juan 3:16 gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kalibutan gani apil ng mga hentil. Mga igsoon, maingon kay tag kalibutan. Nganong giingon man diag for God so loved the world tungod kay ang mga Israelita napatlaag na sa tibuok kalibutan. Amen. Amen. Walay nasod nga walay Israelita. Amen. Mo nang ingon siya for God so loved the world kay tuwa naman ni abot Pilipinas, ni abot sa Hong Kong, ni abot sa Malaysia, bisan asa nga nasod nang abot na ang mga Israelita dito napatlaag na. Mo nang ingon siya for God so loved the world. Whole world na kay para man sa mga Hudyo ug sa mga nangapatlaag. Kaklaro kayo sa Juan mga igsoon 11 dire sa 52 dili lamang alang kanila mga Hudyo ang gitumbok kundi aron pagtigom ug paghiusa Amen. sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. Katong mga nangapatlaag di ay nga mga Israelita mo toy iyang gipakamatyan. Part sa kubinan. Parto sa kubinat manggod ni Abraham sa una mo na nga mo toy iyang gipakamatyan. Kita itulak Amen. anak. Aron iyang hiusahon sila. Amen. Tigumon og hiusahon. Unsa man ang tigumon? Tigumon. Tapukon. Tigumon. Pundukon og hiusahon ang mga nagkatibulaag. Pinaagi sa kamatayon ni Adonai Yeshua. Amen. Pinaagi sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua. Amen. Maunay mohiusa, maunay motigom nato ang iyang ebanghelyo. Amen. Maunay purpose sa among pagwali sa kahanginan. Pagpangita ni siya sa nangawalang karnero sa nasod Amen. sa Israel, Brad David. Amen. Kay wata kabalo nga kining atong programa mo abot ni sa mga kabukeran kay islahan nga di nato madalag lakaw. Amen. Nya dunay mga taga-isla karon nga nakadungog ani nga programa, mao na ni tumong, mao na ni purpose ug mao na ni rason nga mahiusa ta pagbalik. Isip mga karnero sa Elohim. Sakop sa usa lamang katuril nga mao ang turil sa mga Hudyo. Amen. Turil sa Israel. Amen. O usa lang ang magbalantay nga mao si Adonai Yeshua. Yeshua HaMashiach. Amen. Dili si Kibuloy. Amen. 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 Ang ato magbalantay si Adonai Yeshua HaMashiach dili si Kibuloy. Dili. O ang iyang ngalan ni Adonai Yeshua wala ni ihatag ni bisan Ihatag. kinsang taong Pinoy. Oh. Nga moingon ka ang ngalan nako ngalan nas Misaya Wala ihatag di na na. mao wa ni ihatag. Ang iyang katungdanan sa pagkamangluluwas, manluluwas, wala ni ihatag ni bisan kinsang Pinoy. Wala. Siya lang ang bugtong manluluwas, ang Adonai Yeshua lang ang bugtong manluluwas. Amen. Dili si Gideon ang manluluwas. Amen. Dili si Kibuloy ang manluluwas. Dili Soriano ang manluluwas. Ang bugtong manluluwas, mao si Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Amen. So, mahiusa ta. Mo na iyang purpose, iyang pagtawag di ay kanato mga igsoon. Hiusahon ta sa usa ka turil. Amen. Hiusahon ta sa usa ka panon. Amen? Amen. Aron ubos lang unya kita sa usa ka magbalantay. Amen. Mo na iyang tumong sa ebanghelyo karon nganong namugna, nganong nibutho kining programa dinhi sa kahanginan dinhi sa inyong paboritong istasyon sa DYRB. Unsa ang Amen. testimonyo ni Sister Faye Kapuyan? Active siya nga membro sa Jesus Miracle, Oh, siya. Oh. pero ang iyang trabaho adisir mo adto madomingo sa simbahan nila maminog mga wali sa radyo. Unya nasagap lang gid niya ni programa wa niya tuyuan niya way nagsulti siya paminos di RB. Pero kay karnero siya sa Adonai, Oh, ngunit ilhanas karnero ba ang akong karnero pag makadungog sa akong tingog Magpatalingog. magpatalinghogan ako. Sa diyang nasagap ni Nanay Faye Kapuyan ang mga programa sa DYRB,
kuha na niya. Nasyak din siya kini. Oh, kini mo. Matod pa niya, hustoron, Kini mo hustoron. butulunan. Kada wali na ko siya, hustoron, hustoron. Hantod na sangko na lang na human ang oras, hustoron. Uya, karon kay wa man siya kabalo in taon magigsoon asa ang address lagi nato. Wa man siya makasugod sa atong programa gyud gikan sa introduction, sa atong mga announcement, wa man siya kasugod. Pagkasunod Domingo, nilarga siya karkar. Nakita. Nangita siya sa programa, usa pa lang kay isa ka Domingo nakapaminaw ha. Nangita din siya sa atong buluhaton sa karkar. Unya kay wa man siya kadungog sa announcement kung asa dapita, nasaag siya, napunta in taon siya sa Bulinawan. Oh, binawan. Duguan, Bulinawan. Dito sa dili Bulinawan sa Tuyom. Tuyom. Nasa Napunta sa Duguan. Tuyom. Napuntas to yung. Buntag pas Domingo kay nato siya Domingo nga atong simba. Oh, Pagka alas 5 sa hapon, wa man gid nila makit-e. wala. Uli na lang sa Danau, balik sa Danau. Motong nagpuyo na lang siya sa pagkasunod Domingo, naminaw na lang siya sugod kog sa iyo para nga paminaw niyang asa gyud ang address. Oh. Motong iya nang paminaw ang address na to, nakuha na niya pagkasunod Domingo, nibalik na po sila sa karkar magsun natutulan na nila. Tutulan gid nila. Ha? Sabado na sila meron. Aw pagka Sabado na, dili na Domingo kay ay Sabado di ilang simba, di Domingo. Motong natultulan na gid nila pagkasunod na gyud nga Sabado mga igsoon. Mo na ilhanan sa karnero kana bang makadungog sa akong tingog matod pa ni Yeshua ang akong karnero pag makadungog sa akong tingog musunod ka nako. Amen. Amen. Mura sila magnet. Muna ilanan sa karnero. Mo na ilhanan sa karnero nga one click ra. Hmm. So mo na purpose sa atong pagpaminaw nga sukad karon. So sukad adto mga igsoon hangtod karon. Adto miaging Sabado upat na sila gikan sa Danau. Duha na ka habal nga motor ang ilang Yang anak. gigamit niya. Una-una ang mga igsoon na perting layuan ang Danau. Kalayo anak. Unahan pas Danau sila. Doon pa Lungsod. barangay mo na nga napulo kalungsod ang ilang agian padulong sa karkar unsa kalayo na pero tungod sa imong pagpangita sa kamaturan Oh. tungod kay karnero ka sa dunay uhaw ka sa pagtulungan sa dunay Sa kay kalayo. karnero ka way layo para nila. Kalayo para ni. Kunya, Para sa- edad-iranas na naipi, magsakay og motor, perti sakita sa atong lubot, sakit ang atong hawak ni anak. Sinta ko nung angkuhan? Unya, layo kay na napulo kalungsod mga igsoon ang daganan. Sinta? Perti gyud nga ingana ang karnero sa adunay nga gikan sa GMC, wa na mo simbas GMC balik. Siya di na siya mo balik. Nga naman, nakasabot siya dito sa atong programa. Mo ni purpose sa atong programa. Amen. Kamo diya nasa Kasilahan, nas Mindanao. Uban diya, Tagalite. Nasagapan na nila ang atong programa. So kada na, wa na mo bulag sa pagpaminaw ani nga programa. Kay ang luksong dugo mo naging ang luksong dugo. Ang lukso sa ilang kalag. Bisan tingalig magunaw sila, di taminaw na. Pero ang ilang kalag maghigwaos nga balikay paminaw. Oh. Minaw gyud nung kada Domingo kanatong programa, ilan na yung gisundan sa pagpaminaw mga kaigsunan. Amen. Kay nganuan, ilang nasabdan nga husto ang atong mga wali. Ang uban nagduha-duha pa lang sa ngalan kay uban nasangit man sa Yasua unsa pa niya nga mga ngalan, mga secret demer kay mo po'y ilang naunhan o namatan ba. Muna nga naulahi sila ani nga programa pero kini akong ibalik og pagpasabot ninyo magsuon mauni ang programa sa kahanginan nga giablihan sa adunay diri sa DYRB aron sa pagpangita sa mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Amen. Kay ang purpose sa kamatayon ni Yeshua o ang purpose sa ebanghelyo ni Yeshua mao ang pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Amen. Nara ninyo kung di mo timbang-timbang. Pero ang akong challenge ninyo, among mga listeners, timbang-timbang nga. Amen. I-take note ang tanang bersikulo. Unya timbang-timbang ang among explanation o ang explanation sa inyong pastor. Asay bugat. Amen. Amen. Wa ko mingon nga biya sa imong simbahan. Ayaw sa biya dia, pero timbang-timbang nga lang. Di ba, Brad Manuel? Amen. Amen. Ayaw biya. Balik pa ba yun? Born again ka pa dayon sa pagka-born again. Oh. Pero timbang-timbang nga ang walis, pastor. O Asay- timbang-timbang nga ang asay imong sakto. madungog. Asay sakto. Diris DYRB, asay bugat, asay sakto. Onya, ang imong desisyon maoy sunda. May masunod. Ha? Ang konsensya nimo maoy sunda. Kung wagi ka konsensya sa dunay sa pagsusi niini nga buluhaton, Pag dili ka anak di ka anak padayon dia. Di ka anak. Pero kung konsensyahon ka sa adunay nga di ka makatulog kung di ka mo bisita niini nga buluhaton Oh, kana. sa among panimbahon, sunda sad na nga konsensya. Usakas na wala. Kay usa kas nawala. Amen. Kung gahigwaos karon ang imong kalag, na di ka makatulog kung di ka makasusi niini nga buluhaton, kinsay nagsulti kung usa kas karnero nga nawala nga gipangita sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua HaMashiach. Ha? Nangaging na nga di ka tulog. Di ka tulog. Ako gitong ato bistahan ko gina.
adtuon ko gina, bahalag mo plite pa ko sa barko. Oh, yan. Di ba? Oh. Amen. Bistahan ko gina, pangitaon ko na. Nga naman may isuon, usakas karniro nga nawala nga nagita Amen. sa kamaturan. Ug usakas gipangita ni Yeshua sumala sa gibasa kaganina sa Juan 11:50 ngadto 52. Amen. Nga ang purpose sa kamatayon ni Yeshua pagpangita di ay sa mga Hudyo, pagluwas sa mga Hudyo o sa pagtigom ni adtong mga nangawala paghiusa kanila ni adtong mga anak sa Elohim nga nangawala. Amen. Oh, atong basahon ang Juan 4:22. Juan 4:22 o gianda ma Matthew City size. Nabasa na ba yung Matthew City size kaganina? Nabasa to natos miaging Domingo. Pero atong basahon ng subli karon. Juan 4:22. Okay. Nagingon, Mm. kamong mga Samarianhon, Wala. wala makaila sa inyong gisimba apan kami mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Oh. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Amen. Amen. Kana ra gyud mga igsoon. Ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo sa maayong balita nga Biblia na. Pero muadto ka sa King James, the salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila Sa mga Hudiyo. sa mga Hudyo. Amen. So dili ato. Ang ato kana bang pisik lang ba kana bang Kasi kanang kuan lang. Hindi nga tawagan na kana bang ambit lang ambit. ang atong kaluwasan. Sige Brother David, Matthew City size. Mateo. Matthew City size. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro. Mm. Kay tingalig mo sumbalik sila o Mm. mupaak kaninyo. Oh. O ayaw iitsa ang mga pirlas ngadto sa mga baboy. Baboy. Kay kini tamak-tamakan lamang nila. Mm. Amen. So, ang ebanghelyo perlas na siya. Amen. Ang ebanghelyo balaan na siya. Dili ipahatag atos baboy. Mo nang niingon siya, dili ipahatag sa iro man niingon siya sa mga apostoles. Gipadala niya yang 12 ka mga tinuan uban ni ining usa ka pahimangno nga nag-ingon, ayaw kamo pag-adto sa mga kayutaan sa mga dili Hudyo. Sa ato pa ayaw mo pag-adto sa mga kayutaan sa mga iro Mga iro. o sa mga baboy. Mga baboy. Ayaw ihatag ang butang balaan kining ebanghelyo sa kaluwasan balaan kini. Amen. Ayaw ihatag sa iro. Kining ebanghelyo sa kaluwasan balaan kini, perlas kini, ayaw ihatag sa mga baboy kay ila kanang tamak-tamakan og hanggaton kamo. Amen. O di ba unsay may tabo, dibatihon din ta. Ang gato din. Walihi ang hintel, di ba dibatihon din ka. Ang gato ni kadba. Ang gato ni Ang kadba. haggiton ni kag debate. Bati. Ang uban diya hagiton kag pinusilay. Ha? Suko. Ang uban diya maghanginagitay day tikita kinsay tutlan na to, mo na nas kamaturan. Mga igsoon, mo nang nagtugon gi siya, ayaw ihatag ngadto sa mga iro. Umaak. Kay ang iro mamaak. Maak man. O ayaw ihatag Amen. ngadto sa baboy ang yung perlas hinumdumi, ang ebanghelyo perlas. Amen. Kay takita- Kining among pagwali sa kahanginan mga igsoon, takita- dili ni pag-itsa ngadto sa mga iro. Dili ni pag-itsa ngadto sa mga perlas. Ang amo pagwali sa kahanginan mao ang pagpangita sa nangawalang karniro sa nasod sa Israel. Pagsabog sa binhi. O pagsabwag lang ni siya sa binhi sa kahanginan nga kung ang Amen. mga karniro makadungog, mutuo o mo. mga lagad sila sa Adonai. Amen. Ubos ni ini nga banner. Amen. Kauban ni ini nga banner dugtong sa mga Hudyo mga igsoon. Amen. Kay di nato ikalimod nga si Yeshua miingon sa Juan 4:22 ilalagi sa mga Hudyo ang kaluwasan. Amen. From the Jew. Ha? Dili sa mga hintil. Pilara. Nya wala ba'y tsansa ang mga hintil sa kaluwasan? Ang tubag naa. Unsay tsansa? Magpaubos ta o mupuyog ta sa mga Hudyo. Mga Hudyo. Jeremias 12:16 ngadtos 17. Brother Roy, Jeremias 12:16 ngadtos 17. Okay, andam ang Zacarias 8:23. 12:16. Oh, 12:16. Jeremias 12:16 nag-ingon. Hmm. Og kini mahitabo, kon sila sa makugihon magkat-on sa mga dalan sa akong katawhan, Mm. aron sa pagpanumpa pinaagi sa akong ngalan. Mm. Ang Adonai buhi. Mm. Ingon nga sila mitudlo sa akong katawhan aron sa pagpanumpa pinaagi ni Baal. Mm. Naan sila pagatukoron diha sa tunga sa akong katawhan. Amen. O kon sa kinasing-kasing, klaruha gyud sabot, Amen.
Musagop sila sa tinuuhan sa akong katawhan. Ang akong katawhan niya represent is mga Israelita. Amen. O kanang musagop mo ning mga hintil. Kung ang mga hintil musagop sa tinuuhan sa iyang katawhan nga mao Israelita og manumpa sa ngalan sa Adonai sa Yod-Heh-Vav-Heh, ingon nga gituohan nila kaniadto ang akong ingon nga gitudloan nila kaniadto ang akong katawhan sa pagpanumpa sa ngalan ni Baal, sila mahimong akong katawhan. Kanus mahimong katawhan ang hintil? Kay hintil di magita katawhan. Amen. Pero buta, di ta katawhan. Pero mahimo di tang katawhan kung mukuyog ta. Mutuo ta sa tinuuhan sa mga Hudyo. Ana di na. Mahimo ra day tang katawhan bisag iro ta sa pananaw sa Elohim. Mahimo ra tang katawhan kung mukuyog ta sa tinuuhan sa mga Hudyo. Sa mga Hudyo. Oh, mukuyog ta sa tinuuhan sa mga Hudyo. Mahimo tang katawhan, mahimo silang akong katawhan ug magmauswagon sila. Sa 17 giingon. Oh, Apan, kung may nasod nga magdumili nini, laglagon ko sila sa hingpit. Amen. Ako ang Adonai, mao'y nag-ingon ni oh. Amen. Ako ang Adonai, ang Yod-Heh-Vav-Heh, nag-ingon ni ini. Kung dunay nasod, mga igsoon, Pilipinas, magdumili ka. Germany, magdumili ka. Amerika, magdumili ka. Matud pa, kung dunay nasod, nga magdumili nini, ako ang Adonai, magalaglag kanila sa hingpit. O ay kaluwasan ang hintil, kung mudumili ka sa kaluwasan, mga igsoon nga gitanyag sa Adonai kanato, sa Ebanghelyo nga gitanyag sa Adonai nato, kung magdumili ta, inumdumi pilde kita bisan saon pa. Biblia ang atong basahon may igsoon pilde kita, kitang mga hintil. Di ba Brad Manuel? Amen. Pilde gid ang hintil, pilde gyud ang hintil mga igsoon. Kung magdumili ka sa pagtulunan sa mga Hudyo, kay magtukod ka sa imo, pilde gid ka. Aron di ka mapilde, aron mo daog ka, akong tambag, pagpasako. magpasakop ka sa tinubuhan sa mga Hudyo. Sumala sa Jeremias 12:16 o 17. Og kay wala man kita igong panahon may igsoon sa atong pagpadayon, na focus no sa bang atong oras, ako magaangyo kaninyo sa kamubo nga mga pagampo. Ang pagdawat ninyo sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach, may mumusunod mo kanako moingon, Adonai Yeshua HaMashiach, ako nagpasalamat nga ako nakaila sa imong balaan ug gamhanan nga ngalan dinhi sa kahanginan. Pinaagi nini nga programa, The Salvation is of the Jews. Dawaton ko ikaw, Adonai Yeshua HaMashiach, ingon nga akong manuluwas og hari sa kinabuhi. Huwag tanga nga akong mga pagduha-duha sa unahon og kasing-kasing. Luwas ako uban ang akong tibok pamilya. Sa ngalan nimo, Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Adonai Yeshua HaMashiach, hinaot pa nga ikaw panalangin sa among mga radio listeners nga sa gihapon sila magmauswagon sa pagtuo o sa pagpangita sa kamaturan nga unta. Huwag tangon mo ang ilang mga pagduha-duha o sila sa tibuok nga kasing-kasing magatuog magasalig kanimo. Dalay kung kasuri katapusan na doon ay Yeshua among Misaya among manluluwas. Amen. Okay, wala naman kita igong panahon. Kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban gyapon sa atong beloved Brother David Bacos Jr., Brother Efren, Brother Roy Celeste, ug atong beloved Brother Manuel Reyes, ug atong beloved Brother Chid Kinori Silva, akong anak, ug ang Sister Mercy Celeste, manamilit kaniyong tanan sa pagingon, bulahan ng tao nga magasusi sa balaan kasulatan, magatuog, magatuman, niini hangtod sa sunod nga gayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai. Dalaygo na nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka na tong tanan. Shalom. Shalom. Shalom.